Atong kumustahon karon mga kapuso ang kahimtang sa kadagatan ingon man sa sitwasyon sa mga biyahe sa barko. Nanukad gikan sa Pier Ono ning Dakbayan Sugbo, adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, libuan na gyud ka mga pasahero gikan sa mga pantalan dinhi sa Sugbo o sa probinsya sa Bohol ang nga stranded gumikan ni ining pagpanggaid sa mga barko mugna ni Bagyong Ursula. Live kini nga sitwasyon ato ipakita karon baba dinhi sa ganghaan sa Pier 1 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo kun diin nag-atang ang gatusan ka mga pasahero nga wa gyud ka biyahe karong adlaw nunot ni ining pagkanselar na sa Philippine Coast Guard sa biyahe sa tanang mga barko gikan dinhi sa pantalan sa Sugbo. Gumikan kini sa pag-isa na sa Pag-asa sa storm warning signal number 1 dinhi sa bahin sa Northern ug Central Cebu ingon man sa parte sa probinsya sa Bohol. Dinhi sa gawa sa Pier 1 Bab, gisirad-an na sa kadagkuan sa Cebu Ports Authority ang gate dinhi sa pantalan aron malimitahan ang pagpasud sa mga pasahero. Wa gan nila pasudli na gyud mismo ang passenger terminal building gumikan sa pagpunsisok sa mga pasahero nga nangyawat in town nga makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya alang sa pagsaulog unta sa Noche Buena ugma sa gabi sa ilang pagsugat sa Pasko. Hangtod karon wa pay abiso ang Coast Guard kung kanus agyud mahibalik ang biyahe kay nag-agad pa man sab ni sila sa abiso sab gikan sa Pag-asa sa mga storm warning signals. As of 2 PM karong hapon, mato ni Lieutenant Junior Grade Michael John Encina, moabot na sa 2,610 ka mga pasahero sa Cebu ug Bohol ang nga stranded, 116 rolling cargos, 47 ka mga passenger vessels ang gipanggaid ug wala na makalawig ug moabot sa 51 ka mga motor bangka tanan ang apektado. Kadaghanan sa mga pasahero dinhi ang uban nagpaabot gyud gihapon kung kanus-a matugtan sa ilang panghinaot nga makalarga o makabiyahe sa Pasko. Ang uban sab nagpa-refund lang sa ilang tickets aron nga maakomodar sab sila kung kanus pa man ang sunod nga biyahe sa ilang mga barko. Abiso sa CPA o sa Coast Guard nga kanunay lang magpakisayod sa ilang mga shipping companies kung kanus agyud mahibalik ang biyahe sa mga barko. Mao kadang latest Bob gikan dinhi sa Pier 1. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.